bagong kinabuhi, bagong paglaom ug bagong gasa nga may dalang kalipay, bangon ug pahiyom kay kini ang adlaw may dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon, mupangga, magmalig-on ug magmalahutayon. Kay ang gugma ug himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw ug ako Panimbaya sa Kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon, sungalay siguro nga kagabhiun. Ang Diyos nanuktok ug nagahandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasugyon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmatang, biglasil sa Kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lakas nga inspirasyon, niilintag na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan usa ka pililhon. Ipakita Diyos nung pahiyom, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa Kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagapit na karon, itong gianang kaugalingon. Pag-ampuhi mo pagdayonon, ang Diyos kanimo magalikon. Tunabay biton sa purong koditon, ya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niyan ang tanan. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa Kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag, malipayong Sabado. Yes, good morning. Good morning. Murag nag-inusara ko karon ba? Wala si Daryl, kay Wala. tuwa siya sa Davao. He is on a special mission. Murag na sila special classes on mathematics. Lagi. O Lisod si kining bright na. Lovely pod, mga kaigalaan, mga kapaglaom, aduna siya blessing nga iya pong ginamnam karon ang blessing nga Yes. giabot sa iyang life. Og atangi ka na sa Sabado kay iya nang i-share sa ato og ato pod siyang ubanan samtang siya magahimo og iya ang I don't know closing spiel siguro. Magpahibalo na siyang basta atangan na Siya nila. atangin na lang. atangan niya mga kapatlaw. Surprise! So, sa tanan diya nga nagtan-aw, especially sa ato mga kadalagahan, we would like you to connect with us. Kay basin ganahan pud mo nga makig-uban namo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Amo ra na siyang i-announce later on kung madungog na nato kung unsa gyud ang iistorya sa ato ni Lovely Golfan.
Yes. AG, na atay reflections for the day? Alright. Atong panghinuklog karon nga kabuntagon, hard work beats talent when talent does not work hard. Aha. Yes. Kinahanglan jud nga atong atimanon ang atong talent kag gihatag kay maabsanta sa naningkamot lang. Correct. Kung ako singer ko, maay kog tingog, pero ako lang pang ipasagdan, nga wala ko po i-develop, Yes. dili gihapon na siya mahimong useful. Lagi. Pero kung ikaw nga, kung panalitan, dili ka maigtingog, pero nag-learn Naningkamot. yun ka, naningkamot yun ka Dili nga may tingog niya, ganahan kayo, bahalag na mo. Balag sa CR lang mo kanta. Kamot nga po kanta. Yes, that is why ato yung i-develop ang talent nga nasa ato. Gamito na to niya, labi na sa buhat sa Ginoo. Importante Correct. ka na siya nga gamito. Yes, naghisgot na trog hard work. Dini sa Panimbaya sa Kabuntagon, mga kapaglao, malipay gid mi. Nga labi na nga mutawag mo namo tungod kay duna mi mga gasang ihatag ninyo ang among mga t-shirt. Unya kana among ihatag ninyo kinahanglan nga mutawag mo diri namo pinaagi sa among Bible trivia nga maka-answer mo. So Yes. karon nga Kabuntagon atong atong- Bible trivia ato kini nga ipagawas og tawag mo ug inyo kini nga mabasa. Yes, the first Bible trivia Okay, question. AG. AG. Go EJ. Alright. What was the subject of King Nebuchadnezzar troubling dream? Si unsa to Unsa to iyang- damgo. Unsa to Yan iyang naka-trouble yung kaysa nga Lagi. nangita gid siya og wise men Tingnan para siya. gyud ma-interpret. I mean, mudum-dum kung unsa to Yes. yung damgo. Unya lisod kay ito kay ang mga Naglisod wise gid man siya. nga ug dili maka-answer iyang ipapatay. Oo. Gusto gid niya nga mahibaw-an gid sa tanan kung unsa gid iyang damgo. Okay, mga kaigalaan, to claim your prize, kung kamo ang makadaog sa atong Bible trivia question, anhilang mo sa third floor of South Philippine Union Conference sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Og ayaw magpaulahi pag-atang sa atong mga Bible trivia questions to get a chance of winning sa atong mga Panimbaya shirts. You can call the number flash in your screens and you can use that number too to greet your friends. Yes, mga kapaglaom, kung doon na mo yung mga higala, pamilya abroad, pwede ninyo sila makauban pinaagi sa atong live streaming. Link nga makita sa atong mga screen. Unya, pahibala sila ug atong mga labas nga mga balita dinhi sa ato nga palibot. Hapit na mahuman ang kainit sa April but still we are init gihapon kaayo sa pag-welcome sa mga blessings nga moabot kanato samtang kita magakalipay uban ang Ginoo karon nga kabuntagon. And of course, kay happy people man ta, ubanan kini nato sa musika sa pagdaig sa atong Ginoo. Unya, makig-uban ka nato ang Lark's Melody alang sa harana sa kabuntagon. Yes, mga kapaglaom, unya na sad sa atong Good Morning Pastor. Ako ra, wala si Daryl, kauban ako niya si G sa atong Good Morning Pastor. Ato makauban unya subli usab nga ato makauban si Pastor Kaimi. Ato unyang hisgutan kung unsa kining anghel nga sa aniaging Sabado dautan man nga anghel karon ato sang himamaton ug unsa kining dili maayo nga anghel. Og unsay sekreto sa isa ka plastic vendor sa merkado nga karon usana sa tag-iya sa inila nga review center at ang inaunya sa Top Secrets. Corals, unsa kini ka-importante at ang iunya sa tipik sa kinaiyahan. Ug daghang mga interesanting mga butang ang pagadalon kanato ni Miss Laila Dimol alang sa Health Beats. Mga higala, kini ang programa nga makakumplito kaninyo nining kabuntagon. Mobalik kami dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Dinig sa sa kalibutan nga nagdala sa kalaglagan. Ang paninumdumi kamay maglalala. Hinusulat
kasalanan ug gitugyan samahan hinusulan ang kasalanan ug gitugyan samahan pangalaga sa amahan ang kalistanan dinhis kalibutan di kalimtan ang amahan nga kanunay nga kasakdang sa panahon sa kalistanan ug nga karon imong gialagaran hinusulan ang kasalanan ug gitugyan samahan hinusulan ang kasalanan ug gitugyan samahan ug ang panahon ang pagbaling niya ang pagtuo kinahanglan nga pagutang isalisay may dahutan makaambit sa gingharian gitagana sa mga balaan hinusulan ang kasalanan ug gitugyan samahan hinusulan kasalanan ug gitugyan samahan hinusulan kasalanan ug gitugyan samahan. Alright, thank you so much, Larks Melody, ang akong paborito nga grupo. Silingan din namo. Alright, kuya, dako kaayo mig pagpasalamat nga nimatagid mo og sayo, nagbiyahe jud mo, nag-travel, padulong din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Salamat kaayo sa inyong time and effort. Kaya nabatay update sa inyong grupo? Wala pa. So, I'm sure nga daghan mag-friends nga i-greet naa karon sa inyong mga panimalay, mga kaigsuunan, nga angay ninyo nga i-greet. Pwede na to sila mag-greet karon. Akong panimbaya sa tanan nga mga kauban ako sa Trinitas. Happy Sabat sa inyo tanan. Ako day, mayong buntag sa tanan sa akong mga higala nga nailhan diri sa Cagayan de Oro, especially sa mga akong kabatsa Xavier University and sa akong mga newly found friends sa MBC. Happy Sabat sa inyong tanan. Alright, unya, masaksihan pa nato ang Larks Melody para sa ilang 2 more songs. O sa laing bahin mga kaigalaan, para sa mga pampabaskog sa atong mga kalawasan ug mga healthy tips para atong mapag-asenso ang atong kalawasan ato na masaksihan karon sa Health Bits. Hello mga kapaglaom, welcome to Health Bits. The kidneys are pair of bean-shaped organs located just above the waist. Each kidney is only about the size of a fist, yet the kidneys carry out many critical functions. As part of the urinary system, they are responsible for filtering the blood and removing excess fluid and waste for elimination in urine. Other kidney functions include the production of enzymes and hormones that regulate blood pressure, stimulate red blood cell production, and activate vitamin
T. If the kidneys fail to function, toxic compounds build up in the blood, causing a wide range of symptoms and life-threatening complications. To keep your kidneys healthy, dare to follow this practical advice. Empty your bladder, cut back on salt, increase your water intake, cut back on caffeine and alcoholic beverages, stop smoking, cut down on animal protein, never take pain relievers without doctor's prescription, and never ignore common infections. Keep your blood pressure normal, control your blood sugar and cholesterol level, maintain an ideal body weight and body mass index, and choose foods that are healthy like fruits, vegetables, nuts, legumes, and grains. This is Miss Laila reminding you to gain health and vitality, fear the Lord, and turn your back on evil. Be healthy. It's a wise choice. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Nagsilbi siya isip usa ka PRO sa Philippine Nurses Association in the year 2010, Vice President on Program and Development in the year 2011, and the President by the year 2012. She is also a recipient of Capital University's Madame Laureana Rosales Award in the year 2011, and currently the Review Director, Manager, Owner of Peak Excellence Training Academy and Review Center. Let's welcome Ms. Marivek Yamit Tabasan here on Top Secrets. Good morning, ma'am. Good morning, Char. Welcome to Panimbaya sa Kabuntagon. It's an opportunity. I would like to thank and praise the Lord for giving me this opportunity for this morning. It's a very wonderful feeling that I am here this morning. Thank you for inviting me over. It is destined nga naagyud ka diri karon sa Panimbaya. Grasya gini sa Ginoo nga naa ako diri karong buntaga. Salamat gid kaayo. 20 years ago, kinsa si Marivek Yamit Tabasan? Oh my God. Marvic Yamit during that years, we could say na selfish, Selfish. Why? cruel, insensitive, Grabe. full of hatred. Walay ambisyon sa kinabuhi. That was 20 years. Really? Yeah. So atong i-discover unya og Sige. unsay twist sa imong life Ang ngano story. murag pulos negative ang akong nadungog 20 years ago. It's true. So let us see kung after 20 years unsay nahitabo atong Mhm. pagka-cruel nimo atong pagka-selfish nimo. Mm. You are a career woman, a business woman. Describe to us your typical day. First thing in the morning when I wake up, I have going to reflect. And then I have the notes. Makita nimo na ako'y dala-dala nga paper nga ginasulat na ako ang things to do. And then I offer that to God every morning, every day. Nga Lord, sign this letter. Kay dili na ko ni kaya karong adlaw kung wala ka. Ubanigid ko. Send your Holy Spirit to guide me. And I am a woman na always on the go. Always on the go. I'm a risk taker. So in terms of the business side. When you first started the business, Mhm. what comes to your mind? Wala ba kay doubt sa imong self? Kaya ba nako ni? Unsay imong mga experience atong first time nga nag-handle ka sa imong business? As a human being, naamang ginay imong doubtfulness. But then, if you believe in yourself, if you believe in your potentials, and then if you trust the Lord, tabangan gid kaniya, i-guide gid kaniya. Giunsa nimo pag handle ang imong self sa competitive world sa business? You have to upgrade yourself. In meaning to say, when you update and upgrade yourself, you enroll for a continuing education. Manang mag-enroll kag masters in nursing, mag-enter ka og mga training. I'm very fond of joining Philippine Nurses Association mga training. Kung aha ang mga training, ga-invest gid ko. Innovative, and then I'm very assertive. I'm very open-minded with all the changes in life.
Changes in So- life. Unsay mga changes, unsay mga experiences nimo ma'am nga nag-lead sa changes sa imong life nga imo pong nahuptan karon? Dagan kayo changes. Number one, ang pag-change sa attitude. From, when you asked 20 years ago, insensitive ko in the sense of the history na sa among family, we are very dysfunctional. Kaya ang ako magong amahan sa una, nga buhi pa, kay na-accident man siya in the year 2009, no? Battered family, battered child ko. So naay moment nga maing ko nga, ngano inani man ang life nga si Papa mo pay di pauli sa balay, responsable siya nga pagkaamahan. So to the point nga si Mama lang nagbuhi sa amo, nagsakripisyo, pero si Mama ginaingon gid niya nga kinahanglan gyud education, muhuman gyud mog eskwela. So gi-inculcate yun niya Oh, unsa ka education importante? is the only treasure na ako mahatag sa inyo. Kay I am the eldest of 6 children. So being an eldest, mo nang nahimo kong tough, na assertive ko, na strong, kay tungod sa kalisod sa kinabuhi. Unsa ka lisod, Lisod ang gyud nga ibong tatag lisod. Naka-experience kag kanang ang usa ka lata bitaw nga tinapa nga bahinon sa unom ka anak, bahinon sa ninyo. Naka-experience kag kanang pamaligya og cellophane og newspaper sa Kogon Market with my brother. Naka-experience kapag kanang nak mo lang sa ning pliti. Baklayin sa kaunahan. Naka-graduate ko sa kunduha kurso midwifery and nursing, promissory note. Always. In fairness. Salamat sa Promissory nagdawat note. sa promissory note. Lagi, no? In ana ang life, na kanang, dili mo masabtan usahay ang life. But then if you try to understand, life is very wonderful. What was on your mind at nga panahon nga lisod kayo? For me, is wala na ko gihuna-una nga ang kalisod, akong gihuna-una ang future. Kung magpadayon kog lingkod, nadasmag ko, magpadasmag na lang gid ko always, wala gi mahitabo sa akong life. Your greatest disappointment sa imong life? The greatest disappointment in my life when I trust person, I'm a very transparent person. Musalig ko what you see, what you get. Unsa mo makita sa ako, I'm very kikay, I'm very talkative. Mo na imong makita. When I trust 100%, ihatag na ako ang trust. And then I've experienced friends na stabbing on my back. Mo na ako mga disappointment. Nakanamuhatag ko. Kaya once na muhatag ko trust, sobra-sobra. When I love the person, I cared for the person, sobra-sobra. Your motivation? A lot. My Life? family, and then the poverty. Poverty, why? Ang kalisod sa kinabuhi, giingon ako nga, dili ko gusto nga ma-experience sa akong mga anak, puhon, o sa akong pamilya nga maglisod. Dili na ko gusto nga ma-experience sa akong mga anak nga kanang miskwela nga walay sulod ang tiyan. Kaya mo po mo na-experience Kaya sa na-experience ko man na siya sa akong pag-eskwela, elementary, high school o college. You're pursuing a different level of success sa imong educational career. What keeps you moving? I trust the Lord and I always dedicate my success to my loved ones. Wow. Dili ko maghimog usa ka butang kung wala sa akong criteria nga para gini sa akong family ug sa akong pamilya. At a scale of 1 to 10, 10 is the highest, asa nimo karon i-rate ang imong success? 10. Wow. Yeah. Why 10? There's no such thing as perfect, but for me, this is a perfect. Okay, I have success because I have a very supportive family, very loving children, understanding husband, I have a career, I have a business, I have a lot of friends. And people, they love me. If God will send you another test, what is it nga dili gyud nimo unta gusto mawala sa imo? Okay lang. Okay Tanan. lang gid siya. Yeah. Naanad ko. I've been there. Sanay na ko sa kapobrehon. Okay lang, mawala. Material rin na siya. If moabot na nga panahon sa imong Moabot. life, what would be your message to God? You love me, God. You love me. Kay dili tanan tao nga imong gatagaag problema. Kay gitagaan ko nimo karog problema na ay solution. Wow. I like you, ma'am. I love talking to you also. Tell us your formula of success. Okay, first, you have to trust yourself. Trust yourself. Trust your talent, trust your potential, trust your family. Believe in yourself. Believing in yourself. And then, you have to dedicate all your success, your goals in life to your family, to your loved ones.
Ayaw lang nga imo lang kaugalingon. Dapat gyud para gyud sa imong family. So murabag, trust yourself plus love your Yes. family. Yes. And then you should be assertive, innovative, and then risk taker gid ka. So Especially dapat risk taker gid risk ka at all taker. time. Dili gid ka pwede mahadlok. Night time nga naluyan ako. I feel tired also. Gikapoy gapon si Iron Lady. Mo nilang tawag nila sa ako Yes, you Iron were Lady. considered an Iron Oo. Lady. Because I'm a fighter. So, How fighter is Ma'am Avic? the good example is that during 2010, during the previous company that I had, bros ko, nanganak ko, 24 hours ra ko sa delivery sa Madonna Hospital. Gitindog ko, gibilin akong bata sa Nico, nag-lecture, o nag-adtog korte kay, legalities of the business. Yeah. That's it. This example of a Iron Lady. Wow, I really like So inanit siya, na feel na akong gigikapoy gapon ko. Okay? So nagapoy moment nga I'm tired, but all I have to do is just relax, rest, pahuway, and then inhale, exhale, padayon na po sa kinabuhi. So you're just a normal person nga usahay ma-disappoint, usahay kapuyan, but then you get your energy sa atong Ginoo. Yes, amen. What will be your message to those who aspire to reach imong naabot karon nga success? The first thing is that you have to learn to forgive yourself and then forgive others. You have to trust yourself and then trust others. There are two things that I'm going to say to all my peakers in Northern Mindanao. Be a dreamer or be a person has a dream. Dreamer is they are the person, they talk much, do little. They lacks discipline. But the person has a dream, they are the full of ambition, vision in life, and that is me. To be that one is you just think a person has a dream, they full of perseverance, endurance, and dedication. Wow. Wala ko yung may istorya. Nag-start ko ganiha 20 years ago kinsa si Ma'am Avic. Yes. Karon kinsa si Ma'am Avic. A very down-to-earth person with full of gratefulness and humbleness. Wow, thank you so much, Ma'am Avic. Thank you, You really Cha. has inspired me. Thank you so and our much. Praise God viewers. for having me here. Thank Mubalik you. pa kaunya sa pagtambag sa atong Dear Okay. Panimbaya. It's my pleasure. Thank you. Thank you. For the meantime, mga kahigalaan, mga kapaglaom, do not I caller on the line. Hello, good morning. Hello. Wow, gwapo kay Tio ang atong caller. Taga-asa ang atong caller? Si Bubueno sa Nanore. Nanori from Nanori International School. Sir, unsay tubag sa atong question? Sa Kadamgo. Again? Sa Kadamgo nga larawan. Usa ka damgo nga larawan. Aha, murag dili pa kay klaro, pwede ba nga unya imo pag yung iklaro pag yun ang imo ang answer. Sir, naba kay mga greetings. Greet na ko ang akong asawa. Imo asawa. Yeah, sa Mosagon, Don Carlos Bidon. Okay, thank you so much, sir. Tawag lang unya utro kung medyo clear na ang atong tubag. Okay, thank you so much. For the meantime, mga kapaglaom, atong balikan ang atong Lark's Melody alang sa usa ka musika. Somebody feels hopeless, somebody despairs, somebody walk a path along, watching others around in ears. Somebody in the street now, somebody in doubt, somebody has no place to go, somebody cries out, saying, Abba, Abba, Father, Father, take me higher, higher, Abba, Father, Father, take me home.
somebody in prayer, praying, Abba, Father, take me higher, higher, Abba, Father, take me home. Take me higher, higher, Abba, Father, take me home. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mayong adlaw mga kapaglaom, Bible Beats na sadta, dinhi dapit sa Corrales Street, Cagayan de Oro City. Ato na sa pangutanon ang atong mga kapaglaom. Sa diha nga gihimo ni Noah, sa diha nga gisugo si Noah pagpahimo sa arka, og nahimo ni Noah kining arka, unsa nga klase nga kahoy ang iyang gihimo nga lig-on kayo nga bisan unsag hampak sa mga balod wala gid nabuslot ang mao nga arka tungod sa lig-on kayo nga kahoy. Unsa to nga klase nga kahoy? Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom kung unsa nga klase to nga kahoy. Sa diha nga gisugo si Noe paghimo sa arka. Nakabalo ka atong nga story about sa Bible kang Noe. Gisugo siya sa Ginoo paghimo sa arka. Unya nahuman niya gihimo ang arka, pinaagi sa usa ka kahoy. Karon ang atong mga barko steel naman karon sa unang panahon kahoy. Unsa to klase nga kahoy nga gihimo ni Noe sa arka? Kabalo ka atong unsa nga klase nga kahoy to? Sa akong pagbasa sa Biblia, ingon na ang naara dato sa Biblia is kahoy pod wala na ako nabasa sa Biblia nga unsa klase gid nga kahoy. So sa pagbasa nako sa Biblia atong nga topic wala gid ako na kahibalo kung unsa gid siya nga kahoy. Unsa to nga klase nga kahoy? Wala. Ikaw ma'am. Wala po. Nakabalo ka to unsa to siya nga klaseng kahoy? Wala. Wala ko kabalo, sir. Nakabalo ba ka ato unsa nga klase nga kahoy to? Lig-on kay bisag hapakon sa balod. Sa unsa da wa ginabuslot kay lig-on man to siya klase nga kahoy. Unsa to nga kahoy? Wala ko idea. Basta kay nakabalo ko nga kahoy to siya ang ginabuhat ni Noah sa iyang arka. Kabalo ka ato unsa to siya nga klase nga kahoy nga lig-on kay bisag hapakog dagko balod, kuan diha bangga wa di gid maguba. Unsa to siya nga klase nga kahoy? Wala ako kabalo. Wala ko idea sa tunga kahoy. Unsa tong klase nga kahoy nga gihimo sa arka? Nga gihimo ni Noe? Koan? Jimilina? Jimilina. Okay, ikaw ma'am. Wala ko balo ano eh. Di kanang mga kahoy karon naka-idea. Nara. Nara. Okay. Ikaw, Jimilina gyud. Oh. Okay. Unsa nga klase ng kahoy? Laro bagyo ko kabalo. Ha?
Wa ko kuan. Dili kay ko pamilya ato nga kahoy. Pero nakabalo ka nga kahoy ito. Oo. Unsa to siya nga klase nga kahoy ang gihimo sa arka? Mo, magpiyanawa na si Roy. Wala ka idea sa mga kahoy nga ligon. Wala. Channel 25. Kabalo ka tungod sa nga klase nga kahoy to. Wala ko kabalo nga kahoy pero na ko yung balan nga kahoy nga medyo ligon kanang gisok ug amot lang kung mao ba ka to. So wala na kay lain. Wala ko lain na hibalaan nga kahoy nga himo abot sa arka. Mga kapaglaom, ato na sa nasayran ang matubag sa atong mga kaigsunag kapaglaom sa ilang tubag. Kung unsa katong kahoy, klase nga kahoy nga gihimo sa arka ni Noe, walay lain kundili kahoy katong nga goper. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan, makita ka na sa Genesis chapter 6 verse 14. Basaha ka na og tun-i aron ato masayran ang istorya sa balaan kasulatan sa diha nga si Noe gisugo sa paghimo og arka sa Ginoo. Dugang nga pagtuon na tun-i aron ato ka na nga masayran. Gikan dinhi sa Billy Street, Cagayan de Oro, awingin dino alang sa Bible Beats. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Ani ano usab kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban karon ang maabtikon dasig nga district leader sa Misamis Oriental, sakop sa North Central Mindanao Conference, Pastor Abunjedito Kaimi. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Yes, good Welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon. Murag ikaduhay, katulo na nato ni Pastor. Murag ikatulo na ni. Ikatulo. Suki si Pastor. Suki ni Suki. Okay. So, go, Jay. Okay. Last Saturday kaya awing atong gisgutan ang mga utan nga anghin. Oo. So karon nga kabuntagon mga kapaglaom ato na pong hisgutan ang mga dili buutan nga mga anghin. Yes. Naa ba din na? Oh, kanang atong hisgutan na karon siya Jay, importante kay na kay sa niagi nga mga Sabado, naghisgot ta atong mga maayo nga angel nga muuban nato. Karon duna ba po'y mga angel nga dili maayo nga muuban nato. So atong makauban karon si Pastor. Pastor, good morning. Atong hisgutan karon about aning dili maayo nga mga angel, naa ba ni siya karon, nag-exist ba ni siya? Okay, wing kung nato tanawon sa kining balang kasulatan ang Revelation 12:7 nga there is war in heaven, no? Against Satan and Michael, the archangel. Yes. So 1/3 of that angels napildi man sila, i-cast out din sa kalibutan. Kuyog. So they are very real. Ang kining mga So kuyog ni Satan sila. yeah. Sa atong hisgutan sa mga nangagi nga si Satan usap pod ka angel. Yes. So karon sila kaning Pauline angel naani sila karon sa kalibutan. Yeah, they are real, they are live and kicking. So daghan kay na sila Pastor, pwede ba nato na maisa-isa? Isa-isa. Okay, yun ang Bible man go nagisgot sa mga angels, they are what we call the cherubim. They are the seraphim, Yes. no? Pero kini sila mga they are messengers or they are kanabitang spirits sent by God to convey His message sa mga tao. Now, kini mga fallen angels na itong isudan karon is wala man sila sa Biblia, but then there are allusions sa Ephesians 6 nga we are contending or we are fighting not against blood and flesh but principalities, rulers of darkness. So there are these angels nga mo na itong i-contend karon, in which kung imo tanawon ang Raven Herald nagsulti siya nga since that time ang pagkahulog na gikan sa langit, Satan and his army of angels are kanabitang naghatag sila og warring against truth and righteousness. So whenever dunay mga instances nga ang tao bitaw mura og kanang gatintalon siya or he feel nga mura og naagi something or force nga Madala siya. madala siya. God sent His ministering spirits, the good angels. Mo ba? Wow, cool ba? So Pastor, kaning mga fallen angels na paghihapon ni sila karong mga panahon? Yeah, they are waiting for that coming judgment, no? Ang ilang case man God is during that time sa gubat sa langit, God
kanang bitaw iyang gihimo ang tanan ang iyang the best just to win them back nga dili sila matintal sa kanang the covering cherub ba si Lucifer. Okay. So Pastor kaning dunay mga panultihon labi na sa mga katigulangan nga wala binag muagi kag mga dapit nga mingaw unya naa day nay mga dako kayo nga mga kahoy nya moingon din sila gihadlo ko dito kanang kuan gito lain tong binuhat nga nakita ano dito. Unsa man na siya binuhatan ba na siya sa daotang manulunda o? Yeah. Yeah, actually ang uban mo ani ang gisulti dia sa ato ang pagtuon is that the fallen angels they are gihulog na uban sa tubig, uban sa kahoy, uban sa kabatuan. That is why they are very real nga ang uban may manggod nga to ka ana kanang labi na nang kanabtay nga wakwak unsa na mga abat. No, they are fallen angels are kanabitang they are real. They are there nga they are warring against truth and righteousness nga kun nimo tan-awon ang kausa mo ni Satan is to distort the image of God and then hangtod sa mga tao iya gyapon gubuo ng imahe sa Ginoo. That is why Satan wants kanang bitong ipabilib niya ang tao nga like for example kanang naibitay mo ingon nga kanang sa bad spirits or mga kalag nga naglulutaw ana o naglakaw mo malos pa. Actually they are those fallen angels who are warring against the truth nga i-instill po nila nga ang tao makakuha bitaw dili insakto nga imahe sa Ginoo. So tinuod gid na pastor dili lang ingon nga huna ra nimong naibalbal yes, diha. Yes, dili na yung nahuna. Tinuod They are Tinuod that fallen yun. angels, yeah. Sa ato pa pastor katong angel nga natagak dito sa tubig naara gito sila sa tubig nagpuyo natagak dito sa kahoy sa lasang o sa naara na sila diha. Kuno mo tama kadwing 1/3 of the angels, we don't know pila gid ka angel sa langit, no? 1/3? Yeah, 10 millions baka or basta kay 1/3 ana, they are daghang gid sila. Wow. No? Portig yung lisura J nga ug mga angel gasuroy-suroy. Mo na wing nga dili kita angay makapangandak bitaw nga ug naa lang dinhi ang kining yawa, di na jud ko matarog siguro kay Christ is with me. No. Ang ato diha sa atong galingon, remember we are not warring against blood and flesh, but principalities. Rulers of darkness. Naghisgot magitaan na pastor nga mga angel gikan sila sa langit nga nadala sila ni Satan. Naabay tendency nga kana nga mga angel nga nadala ni Satan naabay tendency nga kana sila nagbasol sila nganong nakauban sila ni Satan. Naaba na sila ngano nagbasol sila. Sa ato ang kuanto tanawing there are times during that war in heaven nga gikuan gid sila win back sila. God showed them love, mercy, pero nadala mo sila sa kinibitang insinuations ni Lucifer. So ang ilahang case is final na. They don't have the chance to be saved, but they are waiting for the judgment. Wow. So pastor makikuban ba gihapon nato na sila? Unsaon man nato pagka-feel? Dili nga makiguban, but they are kanabitang gidala nila ang kausa, ang purpose sa ilahang kining chief nga si Satan nga they are kanabitang they want to have that kanabitang sayop nga image or sayop nga concept sa Ginoo. For example, ang iyang magong kuan sa una sa Ginoo is ang imong balaod God is dili matuman. And this present moment, na mga tao nga they don't believe in the law of God. So kun imo tanawon Satan murag biton siya og kunong ato bang i-evaluate murag he is winning, but then ang iyang magong case is managihulog na siya. Matod ba ni mo nga makikauban na to? Delikado nang hadlo kay na. makikauban. Kay ang kanang dili mayo nga manulunda, dili man na siya kanang makita na to sa telebisyon nga naay mga sungay nga portig yung mga ngilad kay mga naong. Kung lalaki ka, ang ikauban nimo ng angel gwapa. Kung lalaki, babae po ka, gwapo mo ng angel. Dili na siya basta-basta pastor. Kay di kumpiyansa. Sa ato pa pastor, kining dautan nga angel nga ato karon nga gihisgutan. Sa atong palibot, kanang naabay tendency nga mo hatag ni nato o kanang pagsulay nga sulayan ta ani nga mga angel. Kay kung dito ta sa maayong angel naa magini magauban nato sa mga maayo nga mga butang. Kung naay dili maayo mao ni mo badlong nato. So kani nga mga angel mao pa ni magsutsot nato nga adto ta dito kay nindot ni diri. Now, let us be careful wing tungod kay as we all know kita manggod as human we have the tendency towards evil. Kay we have that fallen nature man God.
So usahay marami tawag masubok tabag ang tanan nato nga mga kapakyasan or mga temptations atong i-charge dito sa kining kang Satan or sa mga bad angels, not knowing we ourselves by nature we have that tendency towards evil. Sometimes we create something nga kita ang himo og way nga temptation will come in. Di ba? Di na to i-charge na sa kang Satan. Uy nga, luwi ka sa tanan, huwag i-charge na, di ba? Pasangin Lagi lang. sa tao. But then, ang angels, they are so, kanang bitang, describe sa Bible nga, they are, kanang like the roaring lion ba? Satan is like the roaring lion nga. Nangita og tukbonon. Nga, sa imo ang mga habits or attitudes karon pag tatanon niya nga, uy, si Awing og tanaw sa mga picture diya sa sinihan, murag mo tanon ni sini siguro ay. Diha din sila magamin. Yeah, diha sila magamin. So, let us be careful. No nga, ang mga, so kaning mga kawan, kining angels or si Satan. Yes. So, Careful kita kay Awing. lindot kay na siya mo. Mao na nga mga kapaglaom bantay gid mo anang mga dautan nga angel nga naa sa palibot dili ta mo kumpiyansa sa atong kaugalingon. So karon pastor natay caller. Good morning. Good morning. Wow, happy Sabat. Taga-asa si ma'am, unsay ngalan? Kirk Lagunday. Kirk Lagunday. Oy, Lalaki. Anak ni Pastor Lagunday siguro. Medyo hinay gamay ang monitor kay para dili ta mag-feedback. Okay. Sige, unsa man ang imong answer sa atong questions? Unsa? Again. Oh, tama ba? Direk, tama ba direk? Okay, ang atong answer? Okay? Sige daw. Okay. So, daghan salamat. Si Lia na ang mo instruct sa imo ha. Kung na kay maklim sa atong prize. So, Pastor, wala na magitay time. Pwede ta mo greet sa ato ang mga minahal sa kinabuhi labi na sa Special someone nimo, Pastor. Okay, akong gi-greet ang pamilya nga nasa Iligon compound. Especially ang mama ni Mrs. Kibale, nebot gahapon. No? So, siya ro nagtanaw. She's with us now sa Cagayan de Oro. Akong i-greet sila diha. Ang ato ang kaubanan sa North Central Mindanao Conference, no? Mga kaubanan magbubuhat, and to the churches nga sakop na to diha sa Itagom and Libertad District. Yes, daghan salamat Pastor. Mobalik pa kaw niya Pastor, kauban ka nato sa Panimbaya o sa 77 prayer. Napatay trivia atong gihangyo si Pastor Kaimi nga mo basa sa atong trivia. Okay? Pastor, go. Okay, Bible trivia. What animal made its noise after Peter denied Christ? Okay, mga kapaglaom, tawag na mo sa atong Bible trivia. So karon mga kapaglaom, musunod ang atong cage station. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDH Church. Morning, kids. Welcome to Kids Station. Are you ready to read your Bibles? 3, 2, 1. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Proverbs 22:6. Remember the Sabbath day to keep it holy. Exodus 28. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 2 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah,
Maria, Malakay, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, Jude, Revelation. Abdi kayo ang atong caller. Naana siya karon sa atong linya. Hello, good morning. Morning, ma'am. Yay. Good morning. Answer lang ko, ma'am, at ang question karon na bago. Okay, sige. Answer na, sir. Roster, ma'am, roster. Roaster. Let us see kung correct ba ang iyang tubag. Yes. Correct. It can be found in Matthew 6:24. Congratulations. Tagas ang atong caller. Corales extension, ma'am. Corales Extension. Pwede na to may balaan ang ngalan sa atong gwapo nga caller. Belte, Igang. Nelsie Igam. Okay, congratulations. Naba kay mga greetings? Okay, ma'am. Ako Panimbaya, may buntag sa Kwan. Yung Central Church. Ako ang amigo, Brother Awing. Awing, nakakadiya ron. Oy, amigo, din ni Kuya Awing. Ako na, bro. Magsabat ang buntag sa tanan nga mga ito na nako sa Papri Church kanhi. Okay. Dagang salamat. Mga kaigalaan, you are still watching Panimbaya sa Kabuntagon ug karon atong hatagan og pagtagad ang usa ka suliran diri sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ako si Jenny. Wala na akong papa, then akong mama na ay uyab ngayon 19 years old. Uy. Pero silently, naibog ko sa ka-live-in sa akong mama. Kabalo ang gay nga ganahan ko niya. Kabalo ko nga mali ni among gibati, pero murag nakagusto man pud siya nako. Akong plano, mubalhin ko og puyo aron dili nami mapugnan sa akong mama. Ay, kapi kalisod di ato ang Heavy! Lisod kayo ang atong sitwasyon karon. Lagi, lisod kayo. Murag mo kay Murag silent pa ni Ron, silent mode. Sa diha nga nag... But we are very happy mga kapaglaom tungod kay makikauban nato karon si Ma'am Avic. And of course, ang iyang expertise, ang iyang wisdom, atong hulaman, tungod kay siya na ay, of course, na siya ay wisdom, may tungod kay na Masters in Nursing man siya, og na siya psychology nga mga subjects, og nagmaster gud siya ani. Og kauban pud nato si Pastor Abonjonito Kaimi, na siya pud ang mutakol sa spiritual og sa uban pa nga emotional nga side niini nga sitwasyon. But before that, paminaw nato si Awing. Wing. Sa diha nga nagbasa. Kung ikaw ang lalaki, Wing. Kaning sa diha nga nagbasa ko ani, bantayan gyud nimo ning mga lalaki kay dunay mga lalaki nga mutik advantage, pastor. Gamay nga salisi, take advantage dayon. Unya gamay na lang biya tarong mga butan, pastor. Ano ni siya? Ayaw huna-huna ang imuhang kaugalingon. Murag yun ganang gahuna-huna ra kasi mong kaugalingon. Daghag mga lalaki diha. Kanang mahimo magud ni siyang problema karon maayo ang inyong relasyon sa imong mama. Kung musulod ka ani, problema gini siya. Ngano? Kay kabalo ka nga uyab man ni sa imong mama. Unya ang imong mama basi naguna-una siya Wing nga since 19, bata pa murag sila bagay. Unya na po'y mga malito nga mga lalaki nga og mahimo, pastor daghanon ba? Malito ni sila nga noon. Bantayan nimo na siya kay kung musulod ka ni matupan ako ganina nga problema ni siya nganong mutubay man kaniya nga uyab na si imong mama. So kung imo na siyang tubayan niya maglain mo imong plano maglain mo. Problema na siya imong mama masakitan gyud. Unya ang allowance niya di nakatagahan. Importante biya kay na siya. So ako ikatambag sa imo ha. Nakita nako nga problema na siya ayaw pagsulod og problema. Ora gina akong tambag si ma. EG, kung ikaw ang naa sa sitwasyon, what will you do? Kung ako ang nasa sitwasyon, no, dili na lang gid sakto gid tong giingon ni kay Awing, dili na lang gid kumusunod. Kabalo man ka nga uyab na sa imong mama, para ra gyapon ka ana og nakisingit. So, daghag lalaki.
Og since nga naapot tayo mga mas dagko diri nga mas maayo gud mo advice naglisod gid ko ani sa atong ihatag sa ila. So, okay, let's have Ma'am Avic. Okay, kang Jenny, akong advice sa iya para in terms sa science sa psychology, kaya naman tayo gitawag nga growth and development. Kaya ang iyang papa nawala naman, so naglong siya og affection from a father figure, which is that's very important sa atong growth and development. Suddenly, giabot to ang uyab sa iyang mama, abi niya og mauna to siya ang gugma, kay nahatag siguro nakita pod niya ang personality siyang father sa iyang boyfriend sa iyang mama. So, normal na siya nga psychology, normal na growth and development. But by spiritual side, as a human being, human nature, mali gito siya, Jen. Kaya immoral naman na imong ginabuhat. Correct. So, mura bag, abiniyag, na-mistaken niya yung feeling. Correct. Abiniyag na in love correct siya, na. pero di ay nangita siya og father Papa. figure. Correct. Na mo stand by sa iya as growing child. Child pagigyapon siya. Okay, napakaidugang Ma'am Avic? Inanila lang siya, ang sala manggod, magamay og madako, sala manggid siya. Correct. Usara ang mama, pero daghan ang mga lalaki nga mahimo. I agree! Usara itong mahimong Usara mama gid ang mama. sa So ayaw tibok gid na pasakiti kinabuhi. ang imong mama, Jen. Kay usara gid ang mama. That's the only treasure nga di gid na maalisdan, our parents. Wow, so nice. Pastor. Okay, Charm, sa ako ang tambag ni Jenny, kana bitawng lisod nga kahimtang Charm. Lagi. Tungod kay nahigugma siya unya. Jen, kung nasa makaron, kana bitawng i-identify niya unsa ang love, unsa ang infatuation, Lagi. no? Tungod kay in the first place man good, ang laki mismo ha, how honest unsa siya kanang ang iyang integrity ba nga? Tinuod ba gyud na Yeah, yung tinubog gibati? siya ang gibati ni Jenny nga mismo gani ay mama hagi kibali sila duha gilumpong. Lagi isa ho niya. Posible jud kay nga tinundunan na iya ba. Maldito Lagi lagi, lalaki maldito. biya ka pastor. Oh, yeah. Kabalo ka unsay So kung inani bitaw kang Jenny, ayaw yung taon pagsulod og kana bitang kana situation nga basiyon niya og maabot ang point bitaw nga guba na niya ang inyong kamo gyud duha mama ninyo nga Madaot ang relasyon. ilang duha. So lisod kayo. Mo na nga Jen, think it twice, dili na kay twice, many times Then before pray. you indulge na nga. Yeah. Kinahanglan gyud mag-pray. Okay, Jenny, si Selena Jane Palma Pelesco na ay iya ang advice dinhi because ato ni siyang gibutang sa Facebook nga problema ug mao niyang yang ingon. Question: Are you really certain that you and the guy are really in love? Try to ask yourself first if what you're feeling really is infatuation or lost. For me, it's best for you to avoid the guy cause maybe you're just feeling that way kay isara mo og balay. Mas daghan mo og time, sige og kita, and you have a closer age gap. So mas more jud ang tendency for you to like him and your mom and vice versa. Mas maayo kung ang imong plano mo balhin ka og puyo and leave your mom alone and her boyfriend. So kumbaga ang advice ni Selena is kung move ka og laing balay, ikaw ra walay appeal ang boyfriend sa imong mama. Biyai ang boyfriend sa imong mama dito sa imong mama. And kung bation jud niya nga love ka niya, mangita siya og pamaagi mo adto sa imo kay matud pa absence make the heart grow Maorag fonder. yapon. Selena. Maorag And let yapon. him make sure to nga dili magkalamat ang inyong relasyon sa imong mama. Well, gikan to kang Selena og gikan pod kang Angela aninang ingon siya oftentimes we already know the answer, we just lack the courage to do what is right. Okay, Jenny, I hope nga matagan ka, malamdagan ka sa atong Holy Spirit ug unsa imong buhaton ani nga problema tungod kay dako gyud ni siya og impact sa inyong family. Ingon ni Ma'am Avic, you only have one mother in this world and in this life. So you have to take care of your mother kay wala na gyud di gyud ka makaingon niya na kay ex-mother. You can have your ex-boyfriend, ex-girlfriend, ex-friend, pero ex-parents, no, wala gyud na siya nga word. Okay, I hope nga na-satisfy ang atong sender sa atong Nailas tubag Germ, karon. Yes, we. nahunaw-naan ako diri nga. Paabuta lang ang time, basin unya ug magbulag na sila si mong mama. Magulat na lang ka. Magulat na lang ka nga magbulag sila. Unya napay mo ang gibati, nadiha na dayon. Ayaw lang sa dayon pag himo ana nga problema. Okay, pero para kang Jenny, much better if you move on sa imong life. Then connect with God,
pray, and then makahatag niya siya sa imo og kalamdagan sa imong mga problema. Mga kahigalaan, alas 7 na usabang takna sa Kabuntagon, amo kamong gidapit sa pagpakiguban kanamo sa atong 777 prayer. Okay. Niningatak na ito ka tumaulo samtang kita magampo. Walay katapusan labing gamhanan ng mga Diyos nining takna. Kami nagaila nga ikaw ang Diyos nga maluluyon, ikaw ang Diyos nga may gugmaon. Amahan nga balaan, nasayod ikaw kinsa kami sa imong tubangan. Nagahangyo kami o Diyos, nga ikaw magapasaylo ka namo sa tanan namo nga mga kalapasan. Ug salamat sa imong gugma. Nga imong ipadala imong bugtong anak si Jesus. Naangko namang kaluwasan ug naangko namang kapasayloan sa among mga sala. Ginoo, salamat sa imong makanunayon nga pagpakiguban sa matag usa kanamo. Nagahangyo kami o Dios sa pinasahi nga imo kaming tabangan nga ang among mga kinaya Ginoo mahisama kini sa kinaya ni Jesus nga mabat na namo maangkon ang eksperyensya niya ng pagbag-o sa among kinabuhi nga ang among kinabuhi Ginoo mamahimo kining kahayag panalangin ngadto sa uban. Kami naghangyo sab nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin niining station sa Hope Channel o sa mga pulianan Ginoo nga mo ginarepresentahan. Nga unsa man nga mga plano ug handom, ikaw maghatag og kalampusan ug kung daw galing Ginoo, may mga problema man nga magasulay kanamo, ikaw maghatag solusyon niini. Salamat kayo Dios nga ikaw nagadawat sa among pagampo na pasaylo sa among kalapasan. Amo kining gitugyan gisalig sa ngalan ug gahom ni Jesus nga manuluwas. Kasit-kasit ko karon kanunay nga nagahando nga makabatong puloy ang langit no o kanyo sa gihapon nagsaan nga andamo puloyanan kanako ang puloyan ang mataho ni walay kagabion lapid nga kanunay gihandom sa Diyos ako niya danon ni anang balay nga langit nun magpuyo sa kinabuhi nga dayon. Mga balaan nagmalimpayo sa kalampusan nga naangko kay gipalabing bahaning langit no mga panagway na masanamo ug matapison nga pahiyo silang tanan atong pagtagbuo ang puloyan ang mataho ni walay kagabion dapit nga kanunay gihandom sa Diyos kita tanan danon ni anang balay nga langit nun magpuyo sa kinabuhi nga dayon. Ang puloyan ang mataho ni walay kagabion dapit nga kanunay gihandom sa Diyos kita tanan danon ni anang balay nga langit
magpuyo sa kinabuhi nga Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Mr. and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Acenas, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Beth Acenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Donasco family. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon aron paghatod sa inyong mga greetings. Well, at first, naadiri si Ma'am Avic karon alang sa iyang mga greetings. O sa iyang mga friends nga nagtanaw karon, pangandam na mo kay iya na mong i-greet. Ma'am Avic? Kayo magandang buhay sa tanan ng mga pickers sa Peak Review Center sa Cagayan de Oro, Butuan, Surigao, Malaybalay, Valencia, Ozamis. Giawhag na ako tanan ang nasa Ozamis sa watch out sa among opening sa new branch sa May 8. And then ako po gikuan nga God bless sa tanan nga civil service examinees karong May 3. Ako po gikuan ang akong family, akong staff, especially nga nagsayog yung matag buntag ang akong anak si Aljo ug Benny nga nagsuporta gid karon. Og salamat gid kaayo sa pag-invite siya sa Hope Channel. Okay, Ma'am Avic, asa nahimutang ang imo ang review center? Our office located at 3rd floor GJL Building, Julio Pacana Street. Kanabit ang paingon sa pier, the old NSO. And then I have already 7 branches in Northern Mindanao. I would say I'm the #1 review center in Northern Mindanao. So katong Thank you. nag-graduate, andam na kay mato na sa imo. Yes, nursing, teacher, civil service, psychology, pharmacy, IELTS, NCLEX. Nalang ko pangutana isa, ma'am. Yes, sir. Sa nakapasar, naabay ni balik ni mo nagpasalamat. Kaayo, kadaghan. Wow. Grabe, Abi that's na the kung most wala na ba? fulfilling. Mga retakers mo pasarg, mga top-notchers, mubalik gid sila. Wow. Magpasalamat, especially ang mga parents, mubalik sa office, magpasalamat. Ang nindot gyud ana nga spirit niyo, na pagyuday tao nga na spirit of The gratefulness. passion of teaching, the passion of service. Wow. Thank you so much, Ma'am Salamat Avic. gid Thank you kaayo for sa your opportunity. time. Thank you. Thank you, ma'am, for coming over. Okay. For the meantime, mga kahigalaan, si AJ Centenes Galvez, nga kung tapad karon, giadto ni siya sa kadagatan ug iyang gitanaw dito ang corals. Unsa ni ka-importante ang corals sa atong environment. Pero wala pa na ready, so karon maanhin sa tas atong mga greetings. Good AM Panimbaya to my beloved mother, Consing Monteverde Mahinay. Monteverde Mahinay. Nag-celebrate sa iyang 76th birthday, April 25. Happy birthday. May you'll have more birthdays to come. God bless from your children. Thanks, Panimbaya. More power and God bless. Mga kaigalaan, wala pa ko naman. Kanang birthday po karon ni Clarence John Valencia. Yes. Hapon Kanta day. yun O kay Awing. Lito Aspirin. O usap ni Ate Donna Vale nga Ibarat. Happy birthday. Kantahan na to. Okay, wala man si Lovely. Kitang tulong mo kanta. Sige, kita tulong mo kanta. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday ninyo din ha. Labi na sa uban nga mga televiewers ang nag-birthday karon, happy birthday kaninyong tanan. Og nanimbaya pod ko ni Auntie Armelita Delejero nga nanao karon ate wala na jud ta ka nalimtan di na ka magmahay. Og nanimbaya pod sa Rochely Sirahan, Mylene Marcelina, Jessie, and Lance Hortilano nga akong mga friendship. Happy Sabbath sa Hope Channel and Mas Amigos Male Chorus. Okay, kami po nagpasalamat diri sa Panimbaya sa Kabuntagon sa Lark's Melody. Thank you kayo sa pag-share sa inyong talent sa atong Ginoo ug ingon man diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Salamat sa pagmataog sa iyo aron lang makaharana mo sa atong mga kapaglaom. And by the way, si Jan Pitugo na siya i-greet.
Wala na ako nakita. Sige, Jay, ikaw ganito kisa to yung i-greet. Sige. And si Janjan Pitogo, nanimbaya ni TJ Ladiao diya sa Gusa Church, o nanimbaya po siya ni Jam Huzon diya sa Manila through live streaming na siya. Layo kay nag-abtan ang gigreet ni Janjan. Okay, ang real name is Jolip Ariane May G. Yuzon. O kauban po iyang family diya sa Manila, gigreet ni siya ni Janjan Pitogo. Okay, og akong gipasalamatan diha ang atong pinakakusog nga boss. Boss Rex Gonzaga o kauban kang Ma'am Jessica, nagtanaw sila karon, daghan salamat kayo sa inyong support. Og ni Mr. and Mrs. Camarillo, Sir, Ma'am Dadak, daghan salamat sa inyong support sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Og kang Toto Dahonan, to, nanatay sa kinan diha. Imbitaha biya mi ha. Ayaw gid kalimot. Kaya atong mga kameraman sige nagpaningil asa na daw ka. Okay. Og ako ipanimbaya diha sa Opol. Good morning and happy Sabbath. Palihog ko greet sa ako ang pamilya, Opina family diha sa Opol, Manao family diha sa Regency. Ilabi na sa akong gwapo nga papa nga si Tino o akong gwapa nga mama nga si Liling Opina. Salamat kayo. Always pray more blessing to Panimbaya sa Kabuntagon. Gikan kini kang Ma'am Lorne Opina. Okay, karon ready na gyud ang atong tipik sa kinaiyahan. Let's watch this. Nindot kabinuhat sa atong mga kadagatan nga makalingaw, makahupaw sa atong mga problema tungod sa nindot nga forma o kagadaiyang mga kolor. Kini makita sa lawod sa atong mga kadagatan nga gilanlan o bulaklak sa habon ng mga bato o naila sa pangalan nga coral reefs. Tungod sa kanindot niini, ginadayo ginadtuan kini sa mga turista. Aduna kini nagkadaiyang porma o kolor. Brain corals o kanang acropora branches. Siyempre branches. No? Then brain laylay sa sito. They are corals sa Japan. Then mo na yung brain corals. Luig, pinakaluig gini siya. Kay matamak-tamakan na yun. Kay ganda na kani kay mo ang action pa ng tao ko ng hait manggod. Then kani siya. Luig kaya siya. Pero pinakadaghan ni siya sa nga dominate ni siya sa tanang coastal areas nga na mga corals. Kay hardy man siya. Di ba? Di man siya basta-basta kung wave action, matipak ba rin siya. Kung sa live pa na siya, muna yung makita, na iyang compartments, muna kung live, individual na sila. Nga nanginabuhi, hangtod niya mag-build, hangtod mudako ni siya. Kung dito na siya sa live, dito gini sa dagat na ito ikuha. Kaniyang mga tumoy ani, kay buhi pa man siya, soft as in, danlog na imong gano'n. Kanang isang humukpa, gawas aning mga nasa ilalom na. Kini hard naman siya, kay nagahi naman siya. Kung tanaw na ito ni siya microscope, naan ni siya bangag-bangag nga siya dito mo lagi na nabuhi kanang nag-iya sila ba hangtod niya mag-build bitaw ni siya. Dili lang yun niya kani nga tumoy ni isa rin nagdala ani. Daghan kay ni siya nga sports, daghan kay ni siya kuan niya. Live na siya nga organism niya. Hangtod na siya mogahi. Dinhi sa Misamis Oriental, adunay pipila ka mga lugar nga adunay white sand sama sa Mantaw, Talisayan, White Island, Mantigi Island sa Kamigin ug uban pa. Ug matod pa ni Sir Daniel nga ang coral reef mao hinungdan nga adunay white sand. Kung daghan ni siya diha ani nga area, nga coastal area, kung daghan kay ni dinha, ang baybay unsay color sa sand. Mo ni siya ang white sand, pudos og white sand. Dili na ingon nga kanang bato nga kanang black na to nga sand. Kung dulo kag suba, gikan dito sa bukid. Pagbaha dito nagikan. Pero kanang white sand, pwede lang dito ka sa island sa Camiguin. Tanawan na kung kasalom ka ng palibot ka ng white sand nila din na. Pural gina nagpalibot. Nagkakrit-ra din ng ihang mga dugmok-dugmok na siyempre balod, yung presyon, matipak siya. Pero dili ko tanang matipak kung walay tao nga nang hilabot.
Makatabang usab kini sa paglimpyo sa kadagatan tungod kay ang mga hugaw sa dagat mauman ang himo nilang pagkaon. Source niya sa food, then sa pollution, kakaon niya po isa. Gatrap niya po isa. Kaya isa niya kay, ang yaging pagkaon na ni is zooplankton. Magpaabot raman na siyang naimabot. Kinabitong yarabang kay ang iyang porma ni kana gana lang siya oh. Ngunang kanibitang lingin-lingin niya diri nga gagmay na sila lom. Kung kunin montan microscope. Kung gana lang ni sa wild. So kung si matrap niya na yan nakauno. Kaya yung utilize para siya nga mabuhi. Muna na yung buhay niya pa to. Apan unsa man gyud ang katuyuan ining coral sa atong kadagatan? Build, di ba? Ga-build ni siya og barrier. Kumbaga, kung breaker ba? Breaker, kimugahi man ni siya. Pero guys, so, kung balod siya, niya mo pusa-pusa din. At the same time, kung makita ni sa nature na yung mga kuhan, ang mga isda, di ba? Diri ang nagtago-tago. Kay ni apo diri ang mga pagkaon nga gikinahanglan sa isda nga naapo diri nga namilit-pilit. So ilaro po nagakaon-kaon. Dako og katabang among ugna sa atong mga kadagatan sa pamaagi, sa katabuanan ug puy-anan sa atong mga isda. Kini si AJ Santones Galvez nagaingon, usa lamang kini kamugna sa atong Ginoo nga angay hatagan og pili kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Alright, thank you so much Sir Daniel Gonzalez sa imong time and effort sa pagpa-interview sa imuha. Tipik. And next Saturday mga kahigalaan, ato na pong atangan ug unsa ni ang hermit crab. Hermit crab. Hermit crab. Ako, abi na ako permirog helmet crab. Crab nga nag-helmet. Hermit crab. Hermit crab. Okay, congratulations, G. Murag, daghan yung kay kag atuan ani nga mga dapit. Ug murag sunod, human sa Uban imong nami, sunod. mga sea creations at ahan pug kapaingon. Maglupad na punta. Mulupad. Mulupad na punta. After ta naglangoy-langoy. Aha, paingon yung lupa. Lasang. Lasang. Grasshopper? Ano ba? Well, we'll see. Atangin na mga kapaglaom. Ay, I like you, AJ. Okay, And by the greetings. way, happy birthday to my cousin Arvin Mar Oh, Pelesco birthday from na po. Jana, Selena, Justin Marklin, and Auntie Inday. Happy birthday. Og, good morning and happy Sabbath. Manimbaya ako sa mga members of Faith Markers sa diha sa Gusat Church and panimbaya ako sa akong bana nga si Dodong Galimba nag-birthday karon April 26, 2015. Bisan walay handa apan ako nag-wish nga ang Ginoo maghatag kaniya og dugang pa mga adlaw sa iyang kinabuhi. Greetings coming from his wife, daughters, and son. Yes, happy okay. birthday. Happy birthday. Nagkanta naman mi ganina, apil na mo Oh, ato. naapil. Gikan sa Lark's Melody. Greetings sa C family. O sa Pasteliero family. Good morning sa inyo tanan diyan nga nananaw og nag-watch karon sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning and happy Sabbath sa tanang host sa Panimbaya. Greet ko sa taga Tablon Church, especially sa akong ninong og ginang. Greetings coming from Mr. and Mrs. June Balan of Baungon, Bukidnon. Good morning Panimbaya sa Kabuntagon og happy Sabbath. I-greet na ako ang mga gwapo o gwapa nga si Camille, Jaya, J. Mark og JR. Wow. Good morning and happy Sabbath. Panimbaya nako ang family Pagunsan ni Pastor Sami, ni Ma'am DC, ni Mimi, ni Sweet, ni Sam o ni San. Happy Sabbath to all. More power sa inyo nga tanan sa inyong show. Good morning and happy Sabbath diha sa Panimbaya sa Kabuntagon ngadto sa mga kaigsunan ni Consita Pamisa and family, ni Demirin family, ni Puguso family, ni Tony Bailado and family, ni Lyson family o sa tanan ng mga kaigsunan sa Maranatha Church sa Zonten, Upper Carmen. Greetings from Ed, Lida and family. Okay mga kaigalaan, basig nag-abang mo sa atong last question para sa atong Bible trivia. Here's the last one. What was Abraham asked to sacrifice to God instead of a lamb? Unsa man to giingon sa iya nga mo i-sacrifice, mo ihalad. Okay, tawag na alang sa atong Panimbaya t-shirt. Okay, for the meantime mga kaglaan, nanimbaya ang Lark's Melody sa mga taga Baungon, Bukidnon. Greetings sa Alisbo family. Mag-outing sila sa Baungon, so abangan nato sila dito sa Baungon, Bukidnon.
Okay, good morning and happy Sabat sa tanan. Kapaglaom, greet nako akong pamilya, si Itang, especially kang Ma'am Itang ug sa iyang mga apo diha sa Makabalan sa Central Church sa akong self. Once again, happy Sabat. Gigikan kini kang Richel Baniwag. Good morning, Okay. manibaya ko sa akong pamilya diri sa Upper Carmen, kay Oscar, Carl, Angel, o kay Mama Miriam. Happy Sabbath day pod sa among silingan nga si Sir Jen, Ma'am Ruth Faminiano, o kay Auntie Paz, o sa iya inyo pong upat diha from Merlin. Good morning, panimbaya sa ilang Arnel and Michelle Flores, kauban sa ilang babies, sa sila Baby James and kay Baby Blake, o guban po kina Lola Rose. Happy Sabbath sa inyo, diha Bangkok, Thailand. Salamat, panimbaya. O karon aduna tay caller nga naghulat. Hello, good morning. Hello, good morning. Pulos laki ang atong caller, no? Mga gwapo atong mga caller. Wala kayo mga lalaki sa iyo pang mata Wa karon. may laki imong kauban karon. Si Daryl. Okay, Okay. sir, taga-asa ang atong caller? Taga Ipunan, Bara Church. Taga Ipunan. Ipunan. Okay, sir, unsay tubag sa atong pangutana? Isaac. Isaac. Okay, si Isaac ang anak Iyang ni anak. Abraham. Ni Abraham. Okay, tanaw na to kung correct ba ang imong tubag. Okay, his His son. son. Okay, his son Son. is Isaac. It can be found in Genesis 22, verse 1 to 19. Okay, aduna po yung mga greetings, EJ. Ikaw ang mabasa? Alright, greetings, Jade from Panimbaya diha kang Jade Adaza, Tabasan family o Gyamit family, gikan ni ka Ma'am Vic. Okay, thank you kaayo sa pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya kay Brother Jamboy Duran, thank you. Panimbaya pod kang Marmar, kauban ang iyang anak diha sa Upper Carmen, salamat kaayo. Good AM, Panimbaya sa Kabuntagon. Manibaya ko sa akong family, Salvo family o sa akong batch sa Golden Boulevard Elementary School, batch 2007. Nilang Nico, Ivan, Kenneth, Mikay, Dessa ug Chantel. God bless sa ato tanan og happy Sabbath. Okay, good morning and happy Sabbath diha sa tanan nga mga gwapo-gwapa nga mga host sa Panimbaya sa Kabuntagon. Gikan kini sa Trinitas. Gikan nila Auntie Inday, nila Lula og ni PB diha sa Bunbon. Gikan kini kang Gigi Fernandez. Okay, mga kaigalaan, among magpagpasalamat sa tanan namo mga sponsor, especially sa naghatag og fresh flowers Wow, nga thank you. niya karon, Ma'am Cora and Sir Ed Wahiman, ug amo pong ipasalamatan ang tanang mga nagtabang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath sa tanang brethren of Patag Church, Delarmente, Arbias, Mertalia, Mantelia, Maagad, Kagasan, Lukop, Banawa, Gambeto, Buhion, Villarde, og sa akong sister Langga Hamito Vito, Kathy NN, Vitoy, Papa Rofo, Mama Kunsing, og sa mga igsuon nako diha sa Bukidnon, sa mga brethren sa Halapitan, San Fernando, Bukidnon, og sa mga hosts sa Panimbaya, more power and God bless you all. Alright, Panimbaya diha kang Magpas family, Miss Silim Katkay. Greetings coming from Jade Adahar. And Panimbaya kay Maymay Avelino gikan sa iyang loving BF. Thanks and happy Sabbath. Hi, Ate Charm, Ate Charm din ni. Happy Sabbath kaninyo. Manimbaya ko sa ila Pastor Lagunday, Ma'am Glenn, Tuto, Nonoy, og Bibi Pel. Isa from Lalaine Jane. Okay, akong i-greet di ay si Ma'am Mags Q ba na kwe? Kay guest po na siya sa atong mga show sa una diri sa Dynamic Living. Thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. Okay, great na ako. Good morning, happy Sabbath sa tanan nga mga pamilya, Halasgo family, Lacha, Lida Torres, Buscato family, Auntie Rose, Auntie Bibing, Momong, Auntie Biril, Uncle Jason, Auntie Gangga, Lola Iding, Uncle Wingwing, Lola Taling, Auntie Jima, Pastor Sigaw, Uncle Idi, Ate Jetjet, Kuya GC, Mariel, Auntie Mayra, Auntie Judith, Dimiren o sa Torres Clan. Happy Sabbath sa inyong tanan. Okay, naay nag-greet kang June Magsakay gikan sa Malay-Balay Bukidnon. Kay. June Magsakay, good morning og happy Sabbath kanimo din ha. Nakita mi at Okay, Wing, murag wala na gyud tay igong panahon. Murag dili na ta ni maglangan kay aron di po sila malangan. Natay human na ang caller para mag-greet. Hello, good morning. Good morning. Okay, wala pa. Okay, AG? Dadang kalipay, kadasig ug pagkaaghop sa tibuok semana tungod kay ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa imong pamilya.
Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong dalangpanan, saligan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya Okay. sa kumama ug Makikinig bata, kanjimi, kanjien. Hello, Panimbaya, happy Sabbath. Ulit pa naman, Panimbaya sa mga taga-Tablon Church, happy Sabbath ninyong tanan diha. Okay, The following: Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Miss Grace Salvado, Mr. Tito Latuza and family, Mr. Jafet Pamisa, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmataya. To me, the joy, which money cannot buy. And very hospitable, and most of all, take part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays.